Number one, ready? Basa. Ayaw pagsimba o blind Diyos, gawas ka na po. Ayaw pagbuhat o Diyos-Diyos o larawan sa bisan unsa dito sa langit o dili sa yuta o diha sa tubig nga naa ilalom sa yuta. Ayaw pagyupo sa bisan unsang Diyos-Diyos o pagsimba niini. Kaya ako ang Ginoo nga inyong Diyos o abuhuan ako. Silutan ko katulang sa likway kanako, lakip ang ilang mga kaliwat hangtod sa ikatulong ikaupat ng ikaliwatan. Apan ang naigugma kanako kung natuman sa ako mga subo, maon ko hangtod sa linilo ka mga kaliwatan. Ayaw, katulong sige. Ayaw pagpasipan ipagamit ang akong pangalan. Ako si Yahweh ang inyong Diyos, silutan ko si bisang kinsa ang mga pipala sa akong pangalan. Oh, ikaupat. Dungan. Okay, balik. Ikaw pat. Ready. Dungan ang adlaw nga ipapahulay.